ng bagyo ag low pressure area sa gawas sa Philippine Area of Responsibility. Sunod semana, gipanglantawan kining makasulod na sa Philippine Area of Responsibility ug pagatawgo na kini og bagyong Kaloy, ang ikatulong bagyo karong tuiga. Matud sa Pag-asa, wa panlihing gipadaplin ang posibilidad nga mamahimo kining usa ka super typhoon samtang anaa sa sulod sa Philippine Area of Responsibility. Apan sa pagkakaroon, minus pa ang tsansa nga kini landfall sa bisan asang dapit sa nasud. Kaya nakitang more recurve ra kini palayo sa gawas sa kayutaan sa nasud. Gikan karon hangtod sa weekend, padayon pa usab gihapon nga masinati sa Subo ang init nga panahon. In general, wala pa tayong nakita na direct impact sa atong nasod, but still or strictly monitoring ta once na makasulod kini sa atong Philippine Area of Responsibility.